kuani, no? Musalig dayon sila kagalingon. God does not always choose for His work men of great talents. Masa daw? Dili kanunay ang Dios mugamit ni adtong dagko kaayog mga talento. But He selects those whom He can be used. Masa daw? Pero gipili niya katong mga tawo nga iyang magamit. Yung saan ta malang na bright kayo ta, maayo kayo ta, dili ta magpagamit sa Ginoo, dili ta magamit sa Ginoo. Mo daw na ang gikinahanglan sa Dios, mga igsoon, ug naa ka na nakita niya diha kang Gideon. Nganong nahimumang nagbinaugon si Gideon sa maong laban or sa maong gira, mga igsoon? Atong makitaan kung unsa ang sekreto. Atong basahon ang Judges 6 or paghukom sa 6 versikulo 1 laktaw 3 hangtod sa 7. Ngano kaha na ulipon ang katawhan sa Dios diha sa mga Midian? No? Ngano kaha naluoy si Gideon sa kahimtang sa mga Israel, sa iyang mga kaubanan? Ingon riya atong sugdan sa pagbasa ang istorya sa mga katawhang Israel. Og ang mga anak sa Israel naghimo ni atong dautan sa mga mata ni Jehova. Una di ay naghimo sila dautan, no? Sa tubangan sa Dios. Og si Jehova nagtugyan kanila ngadto sa kamot sa Midian sa 7 ka tuig. Gusto sa Dios nga ang katawhan sa Dios mahimong disiplinahon. Ang iyang gigamit kinsa? Ang mga Midian, no, sa 7 ka tuig, dugay kaayo nga panahon nga tinuig ako sa diin, nahimo silang ulipon. Sa pagpadayon ni ingon diriya sa bersikulo 3. Og mao kini sa dihang ang Israel nagpugas, no? Sa dihang naulipon na sila sa Midianhon kay naghimo man sila dautan sa tubangan sa Dios, nagpugas na sila. Nagpaningkamot gyapon sila nang inabuhi. Ang mga Midianhon mianhi ug ang mga Amerikanhon ug ang mga anak sa silingan sila nag-abot batok kanila. Luoy ang taon kayo kay samtang nag-uma sila, nagwisik sa mga pagpugas, og sila nagpahaluna batok kanila og gidaot nila ang mga abot sa yuta hangtod sa ikaw moabot sa Gaza og sa gisalin sa og gisalin nga makaon sa Israel ni karnero, ni baka, ni asno. Wa gyud gibilin ang mga Midianhon ug Alikanhon diha sa tribo sa Israel. Bisan pag mga baka, ilang mga kalanpon wala na sila makaon, suma sa bersikulo 4, no? Kay sila miadto uban sa ilang mga panon sa mga baka ug ang Israel nahiunlod hilabayhan gayud tungod sa Midianhon. Luoy kay sila naulipon intawon sila mga igsoon. Mo nang nakita sa Dios nga kung ang tao di ay mulapas sa kabalauran sa Dios, mahimo silang ulipon sa kalibutan. Dili naon niya sila mahimong ulo kundi mahimo na silang iko. Sa pagpadayon sa Judges 6 verse 9 to 10, og ako nagluwas kaninyo. Tungod kay nakita sa mga Israel, nuwa na gyud perting luuyan na gyud nila. Dili na sila kahimo pagtanom, di na makatubo kay pangdauton man sa mga Midiano, ang mga Midianhon ug Amerikanhon. Nagtuaw sila sa Dios ug ang anak sa mga Israel mituaw ngadto kang Jehova ug nahitabo sa diha nga ang mga anak sa Israel mituaw ngadto kang Jehova tungod sa mga Midian. Hangyo itaw sila Ginoo. Ayaw itaw mi pasagdi. Ang among panangabuhian karon dili nakaturog kay gipangguba na sa mga Amerikanhon, mga Midian. Tabangi kami. Nang tuaw sila pero sa tubag sa Ginoo. Sa Judges 9 verse 10. Og ako nagluwas kaninyo gikan sa kamot sa mga Ehiptohan. Gi-remind karon sa Dios ang Israel nga kamo giluwas ta mo dito sa mga Ehiptohanon. Og ang kamot sa tanang maglupig kaninyo, no, katong gusto mo kontra kaninyo og nagapakahawa gikan kanila sa inyong atubangan. Ang Dios mismo ang nagpahawa kanila. Bisag pusi di sila kahimo, ang Dios mismo ang naghawa, no? Og nanganha kaninyo sa ilang mga yuta. Og ako nagaingon kaninyo, ako mao si Jehova nga inyong Dios. Dili kamo mahadlok sa mga tao, sa mga Dios sa mga Amerahanhon. Muni ang gitukon sa Dios sa mga Israelinon. Pero sige mo sa mga Israel, apan wala kamo mamati sa akong tingog. Motong gikuha sila, nasa ilalom sila sa Midian kay tungod usa man wa man sila naminaw sa
tambag o sa tingog sa Ginoo nga unsa dili unta sila mahadlok sa mga Diyosan sa mga Amorihanhon pero nahadlok sila no ila na hinugi amigo ila na hinugi himong abyan ang kaaway sa Dios delikado dai kayo nga himuon nato abyan or amigo or kaila ang mga kaaway sa Ginoo sa 11 Uy, ala, wala nang ano, ala, wala na. Wala nang tainga. Sa ilalom sa kahoy sa Inasya, Putol ng tainga. sakop sa Josiah og ang iyang anak nga lalaki nga si Gideon naggiok sa trigo o sa pulog-anan sa ilog aron sa pagtago ni ana gikan sa mga aminhanon si Gideon di ay iya gitago ang ilang mga pagkaon ang mga trigo iya gitago nga aron ang mga Midyanon dili kakawat sila mga pagkaon kay niadto panahon na gibiyay sila sa mga Midyanon o ang manulunda ni Jehova nagpakita kaniya og miingon si Jehova magauban kanimo ikaw makusganon nga tawo sa kaisog natingala siya dayon iya nakita na ay manulunda nga nagpadayag sa iyang atubangan uy niingon man ang si Jehova kauban nimo wa siya kabalo di man gani siya leader dili man gani siya disipulo wala gid siya kabanggaan sa mga kalihukan sa Ginoo pero usay ingon sa manulunda si Jehova magauban kanimo ikaw makusganon nga tawo sa kaisog nakita di ay sa Ginoo nga kining tawhana isog kaayo kining tawhana kusgan kaayo sa ato pa batan-on pa kayo ni si Gideon atong panahon na pero usay tubag ni Gideon Judges 6 verse 11 to 18 nagaingon og si Gideon miingon kaniya o Ginoo ko kung Jehova kung nagauban ka kanamo nganong manlagi nga kining nahitabo kanamo karon basol karon si Gideon sa amahan uy Jehova kung uban ka namo nganong inani man ang nahitabo namo nahimo kaming ulipon sa Midyanon usahay di ay ang leader sa Ginoo muli ramo pero sa gimo niya ug hain man ang tanan niyang mga katingalahang buhat nga gisugilon kanamo sa among mga amahan kay wa pa man siya natawo dito sa pagtabok sa Red Sea sa pahawa dito sa Ehiptohanon wa pa ni natawo si Gideon pero iya lang nadunggan sa iya mga ginikanan nga inani sila pagduwa sa Ginoo muna nangutana siya kay wa man siya ato panahon na wala ba si Jehova magkuha kanamo gikan sa Ehipto apan karon si Jehova nagsalikway kanamo iyang gitubag ang manulunda nga uy gisalikway naman mi di naman mi angayan di na mi dili na mi gamiton sa Ginoo apan karon gisilikway kami kanamo nga dagatugyan kanamo ngadto sa kamot sa Midian og si Jehova mitan-aw kaniya og miingon lumakaw ka pinaagi ni ining imong kusog ug luwason ko ang Israel gikan sa mga kamot sa Midian gisugo na po siya sa Dios ingon ang Ginoo wala ba ako magsugo kanimo nangutana din ang Dios kay daghang may bagulbol or mga pasumangil si Gideon wa na nakuban sa mong Ginoo kaniadto ra to wala ba ako nagasugo kanimo ingon si ang Ginoo unya miingon kaniya ang Ginoo unsaon nako pagluay niingon wala ba kamo nagsugo kanako og miingon siya kaniya nitubag si Gideon o Ginoo unsaon nako pagluwas ang Israel no nangutanak siya karon sa Ginoo no unsaon niya pagluwas ang Israel aniya karon ang akong panimalay maulabing kabus sa Manase ug ako maulabing jutay sa balay sa akong amahan iyang ipakita karon ang iyang dili pagkatakos no kung sa ato pa karon wala na koy Ginoo wa na koy kaalam dili na ko kasabot sa imong mga punto dili na ko kasabot sa imong mga plano nya ako'y pinakajutay lamang sa among panimalay muna ang iyang paghangyo sa Ginoo pero usay ingon sa Ginoo ingon ang komentaryo si Gideon iyang nakita ang dili niya pagkatakos mugamit di ay ang Ginoo sa mga tao nga mugila siyang kagalingon nga dili siya takos pero kung ingon gaytag takos kayo ko oy kay naka-eskwela ko kog missionary dugay na ko sa Adventist dugay na ko sa IMS dili hinuon ta gamiton tingano man ingon riya sa dihang nakita ni Gideon ang iyang kagalingon nga dili siya angayan nga makahimo nini the Lord does not always choose for his work men of greatest talent ang Dios dili kanunay mogamit diadtong mga tawo nga daghan kayo yung mga talento. Kung dili, iyang gigamit katong mga individual
aron sa pagbuhat sa buluhaton nga maayo diha sa tubangan sa Dios nga wala gayoy mga buluhaton diha sa Ginoo. Kato Hinong walay buluhaton, dili sila mga pastor, dili sila mga worker, 10 minutes. gigamit sa Ginoo. Kaya nga naman, kay kung sila daw mahimong magmatinumanon sa gagmay nga mga butang diha sa mga hamubo nga posisyon og mubuhat lang gayod sa iyang kabubuton mo sakripisyo diha sa Ginoo, He will in His own time entrust them in the great responsibility. No? Iya daw siya sa katapusan sa dakong panahon nga hatagan siya dakong responsibilidad diha sa iglesia. Muna ang tuyo sa Dios. Muna ang magpaubos kita pirmi kanunay mga igsoon. Dili kita magpahambog sa atong kagalingon. Dili ta magpaingon-ingon nga maayo na kayo kita kay dili gid kita gamiton sa Dios. Kay suma sa gisulat sa testimonies nga si Gideon wa niya giisip. Iya lang giisip nga siya usa ka batan-on, usa ka walay alam, usa ka walay dili magamit sa Ginoo diha sa iyang buluhaton. Apan usa siya? Siya rin ang ipilit sa Dios. Sa verse 16 unsay giingon? Og si Jehova miingon kaniya sa pagkatinuod ako muuban kanimo og ikaw magadaog sa mga Midianhon ingon sa usa ka tawo. Gisupli na pud sa Dios sa 16 nga ikaw mudaog, ikaw makapildi sa mga Midianhon. Og siya miingon kaniya, kun karon ako makakaplag og gamutan sa imong mga mata, nan magpakita ka ako og usa ka ilhanan sa mao nga ikaw nagasulti kanako. Ayaw paggikan dinhi. So kang manulunda iya giingnan nga kung tinuod man na imong giingon nga ako ang gamiton sa Ginoo, wa pa gyud siya salig, no? Manulunda na nag-ingon siya. Kabilin sa kadira ha. Kay mukuha ko dito pagkaon. Unya ihalad na ko dira sa imo ha. Unya unsay nahitabo? Ingon siya, ako mo pabalhin hangtod sa ikaw mubalik sa pag-usab. So dili gyud daw muhawa ang katong manulunda. Unya sa dihang ang manulunda, sa dihang ibalik na siya, dikto man gyud ang manulunda. Wa man gyud milakaw. Og siya mingon, ako magpabilin hangtod nga ikaw mubalik pag-usab. Og si Gideon nakakita sa iyang maong manulunda nga ni Jehova. Sa dihang pagbalik na ni Gideon, ingon siya, uy, alaot ako nga tawo. Alaot ako nga tawo. O Ginoong Jehova, tungod kay ako nakakita sa manulunda ni Jehova, nawong sa nawong. Iya dayong gipakita ang iyang kagalingon nga mapainobsanon. Alaot ako o Jehova kay nakita nako ang ibong manulunda. Og si Jehova miingon kaniya, ang pakigdait kanimo ayaw anaa kanimo. Ayaw kahadlok, ikaw dili mamatay. Kay sa panahon sila kaniadto kung makakita sa maong anghel, no? Mamamatay sila. Pero nga naman, motuloy siya, alaot ako Jehova, alaot kay dili siya gusto mo tan-aw sa kasanag sa maong anghel nga iyahang nakita. Pero giyon siya, dili ikaw mamatay. Dili ikaw makamatay, ayaw kahadlok. Kay tungod gusto sa Dios nga makit-an, no? The Lord can use most effectually those who are most sensible for their own unworthiness and inefficiency. Mas gamiton daw sa Dios kadto mga tao nga nakita nila nga dili sila takos. He will teach them to exercise the courage of faith. Gusto sa Dios tudloan sila sa maong pag-ehersisyo sa ilahang kaisog o pagtuo. He will make them strong by uniting their weakness to His might. Himuon silang kusganon diha sa pag sumpay siyang kusog diha kanila. Wise by connecting their ignorance with His wisdom. Sa iyang pagka-bright ihatag sa Dios diha sa isumpay diha sa iyang pagka-ignorante. Karon igsoon kung moingon kita nga wa na gyud koy nahibaw-an sa spiritual prophecy, wa na gyud koy nahibaw-an sa pulong sa Ginoo. Nan panahon na ang Dios mubuhat diha kanimo. Ayaw katalaw ingon ang Dios. Ayaw kahadlok dili ka mamatay. Ihatag sa Dios ang imong gikinahanglan. If the cherish true humility, if the cherish og ila ganing ipakita ang tinuod nga magpapainobsanon diha sa tubangan sa Dios, ang Dios makahimo kanila nga magbubuhat diha sa iyang lubasan. Munang dili ta maghukom sa usa ka bata, di ta maghukom sa usa ka tiguang, di ta maghukom sa usa ka bag-ong nagpangalagad sa Dios, no? Nga sila gamiton sa panahon. Nga sila mahimong maisugon diha kauban ang pagtuo. Sa dihang nagpili na, sa dihang gidawat na ni
Gideon ang maong buluhaton. Ingon din siya, ako man gigipili gid sa Ginoo. So, usa man akong buhaton Ginoo. Kung sa gingon sa Dios, magpili usab kag mga katawhan, mga sundalo. Kay gira man ang ilang tumong. Halangag dili gira man gyud kay ulipon man sila. Dili sila gusto magpaulipon. Sa Judges 7 verse 2 nag-ingon. Og si Jehovah miingon kang Gideon ang katawhan nga anaa sa imong atubangan daghan ra kayo. Agi pamili din ni Gideon kaning dagko kay mga tao, mga tagnas kay mga tao, mga isog kay dagway, no? Isog kay dagway kay murag mamugdo na ba? Wa pa gani mo nakita, ala murag manumbag. Murag sakit na kayo ang pananawon. Ayan gipili, daghan na kayo nagtigom na. Sa kani daghan. Pila gani mga igsoon? 32,000. Pero daghanan na ng 32,000. Iyang gipang ano? Ibang ka usaw na nimo pagpasabot nga. Na, manulong ta kay ako ang gipili sa Ginoo karon nga musulong ta sa mga Midianhon. Manulong ta. Sa man ka batan-o naman ka. Batan-o pa kay ni si Gideon nato panahon na. Siya mga nulong ta dito sa Midianhon. Pila iyang gidala? 32,000 ka mga sundalo nga andam sa pakigubat. Kunya usagi Ginoo, daghan ra kay na Gideon. Usang Ginoo nga amo kalaban Amerikanhon. Mga silingan sa mga Amerikanhon, mga Midian, nya karon may usag daghan ra kay ning 32,000. Na daghan kay mong kalaban. Pero wala na sayo na ko na mga igsoon, ingon diri. Ang pagtugyan ang katawhan nga anaa sa imong atubangan daghan ra kayo. Alang kanako aron sa pagtugyan sa mga Midianhon ngadto sa imong mga kamot. Dili man kayo ng Ginoo. Kung ako nang itugyan ng ako ang mga Midianhon nga daghan kayo, ako nang itugyan na imong 32,000, daghan ra kay nimo ha. Sige jud. Sige Ginoo, sa mahimon. Tingali unya kangano ka kung katong 32,000 iyang gamiton dito sa pagigira sa mga Midianhon. Sige Ginoo, tingali unya ang Israel magpagarbo sa ilang kagalingong batok kadako. Nakita dahil sa kasing-kasing sa Dios nga kung katong 32,000 mudaog laban sa mga Midianhon nga daghan pud kaayo, sa daw maghinambog sila silang kagalingon nga nakadaog sila kay tungod sila isog lagdagway dagko laglawas, no? Tag-as lang ang mga tawo pero bayot di ay yung driya. Ang akong kaugalingon kamot maoy magluwas kaninyo, sa daw gipasalig sa Dios nga kamo mga Israel ang mga Midianhon dag-on nako sila pinaagi sa akong mga kamot dili pinaagi sa inyong kusog. Sa verse 3 versikulo 3 hangtod sa 7, busa karon isangyaw mo ang mga igdulungog sa katawhan mga ingon bisan kinsa ang napun-an sa kahadlok og nangurog. Ingon ang Ginoo gitudlo niya si Gideon nga ingna dito katong nangahadlok og nangurog. Papaulia siya o pumahawa gikan sa bukid sa Galad. Kaya dito man sila nagtigom sa Galad, no? Sa verse 7 na siya. Nagtigom sila dito sa Galad nga lugar. Ingon siya katong mga bayot, kung sa tuwa pa karon katong mga hadlukan, talawan, mga nagkurog, papaulian na sila. Ingon ang Ginoo, ingon pa si Gideon, apa day mga bayot diri Wapo mga dagko kay lawas. Kung sa dayon, pila kaya na mauli? 22,000 ang namauli. Grabe kadaghan day bayot atong panahon nga gitawag nga manggira kita daghan kay ni linya pod. Daghan kay ni linya. Kay isog daw. Pero pag ingon kay isa tong mga nagkurog nga hadlok, hindi ka mahadlok ka na nga nilibo ang nasa imong palibot nya kamo pilarat. 32,000 anang nauli na ang mga bayot nanguli. Unya pila lang nabilin? 10,000 na lang intawon. Og si Jehovah sa diyang 10,000 na lang nabilin. Nawa na muli, wa to nang uli. Wa daw to nagkurog ilang tiil. Wa daw to nga arthritis, wa to nga kurog kay ano man isog man. So 10,000 ang nabilin. Usay gitubag ni Jehovah. Og si Jehovah miingon kang Gideon, ang katawhan daghan pa kaayo. Uy 10,000 na lang. Uy daghan pa di ana. Dad-a sila ngadto sa tubig. Ingon ang Dios, sulayan nato sila. Dad-a sila dito sa tubig. Og sulayan didto ako silang sulayan didto. Og mahitabo nga kinsa kadtong nagaingon kanimo kini mao'y makapuyog kanimo. So kung usa ra toy ingon ni Jesus Christ o sa Ginoo nga mura ni makauban nimo, no? Na pagyud ay tungaon pagyud ay ang 10,000 siya uy.
Dumay na lang mibili na ni. Isog pa kayo si una-una, isog pa kayo si Gideon kay daghan ko 32,000. Masya kaya ra kay ni. Pero karon kay Jismil naman lang nya tungaon pag yun. Kung sa iyang gingon. Ang tagsa-tagsa busa iyang gidala ang tawo ngadto sa tubig, iyang gituman ang mando sa Ginoo. Pero siguro kung kita to si Gideon, usa man to ning Ginoo eh. Gamay na lang gani mi. Buwasan pag yun. Pila na lang mi diri sa Almero, wag tangan pag yun. Mo nang una-una uguro kung kahanon nga Gideon. Pero si Gideon usa iyang gimo, ang tagsa-tagsa nga mga nagpatilap sa tubig sa iyang dila ingon sa pagtilap sa iro. Pinigon mo siya or ilahi mo siya or dili na mo siya pilion. Mao usab ang tagsa-tagsa nga nagluhod sa pag-inom. Digto na gitan-aw sa Dios. For example, mo nang sapa niluhod ritson niya tila-tila murag iro. Yung siya dili na mao. Dili na mao imong mga katawhan nga mao ipasulongod dito ah. O katapong nagluhod nga nag-inom, wa po to dili dato siya apil, no? O ang gidaghanon ni atong mga nagtilap nga nagbutang sa ilang mga kamot, naapoy nag-ana, nagsalog. Nya si tan-aw paniid. Pila lang nakabo? May katluan kagatos tao, no? 300 ra gyud in town ang mga wais. Dili to mga bugo, dili to mga talawan, dili to mga way training. Kung sa sundalo pa, grabe, bright na kayo sila sa atake diri. Sagang dayon. Arawa man tanagi ko na mag-practice ng karate. Pero kanang sa iyang panahon ba nga gipili sa Dios katong mga wais, katong mga naay utok, katong naay mga tawo nga kanang andam kung naay mo atake. Andam kayo sila sa pakigira. Pero tanaw nato ka magamit baka nilang mga teknik sa kaulihian. Unsa dayon? 300 ra gyud in town ang nagpabilin. Nya pila man to gani? 10,000 ang nabilin. Imay na sa 300. Pila nabilin? Ay kisa nang nguli, pila ka buok ang nguli? 970. Mahaba-haba.
Arose by steering appearances, videos,